Pre, nanang chika. Hinaot malipay ka ani. Andam na ka, pre. Dara. Hi. Wow. No one ever saw me like you do. Joselito, Cherry. Sa man ni? Wala na si Sisi, sir. Di na tumubalik. Kalma lang dira. Maginom tagtambal karon taud-taud sira. Dili ko, dili ko, dili ko, Ay, na paginaig ulo, sir. Naunsa man si pare? Wala mo kakitang si. Pastilan, Sisi. Wala na si Sisi, pre. Sige, magpangita ng wala na, uy. Kitsa mo po niyang kauban. Upo na ko, be. Naunsa naman ka, pre? Kinsa ka? Wala nakakaila sa kuha, pre. Paring Ray. Paring Ray? O, si Paring Ray ni mo. Sa barkada kay ta, amigo kay ta. Amigo? O, amigo ni mo. Naunsa naman ka? Ako? Ngita kong sisi. Pastilan, pre. Kalimti na si Sisi, pre. Wala na si Sisi sin kinabuhi. Wala na maginako tulakit ang gani. Kalimti na to. Kinsa, kinsa man eh? Wala ko kaila. Isugo ko ani, sir. Sa mga ginikanan ni, kay bantayan ni siya. Suko, bantayan? Anong bantayan man ni siya? Unsa di buhat niya nga mag-behave naman kay siya? Udagan naman gani siya Raisa, sir. Usahay, ug di mabantayan, baktas ra kalit. Huwag na siya makit-an ba? Nga di na to makit-an. Nganong naman kay dala payong? Ay, kini sir, mo na yung ginagamit sa iya ha. Gamiton? Sir, dali lang ka, sir. Lingkod lang. Awa, effective bi, sir, no? Ah, oh. Pi, ay nga si pangita na sisi. Na ako'y ipaila-ila ni mga babae. Na ako'y ipaila-ila ni mga babae, pre. Walo, puti o piti-piti. What? Piti? Piti kayo. Chika. Chika? Gusto kag chika. Oh. Gusto kag chika. Chika? Chika. Ayo, ayo. Astig pugi mo kamot ba? Gusto kag chika. Oh. Dadun akong chika. Chika. Ulat ako diri ha. Oh. Ulat ako diri. Basta maayo lang ka, okay? Oh. Okay? Sige, bantay ka ha. Brad, bantay Brad. Pre, tanang chika. Hinaot malipay ka ani. Andam na ka, pre. Dara. Hi. Wow! No one ever saw me like you do. Pre, chika. Oh, che, meet my friend Josh. In short, Joselito. Joselito, Cherry. Sa man ni? Pastilan. Ano ba? Pagdalo sa bibig, man ba? Sa ka? Ana? Sa man na? Oh no!